na mo kilo tayo. Pero nagtagbogo ko naglito ay dagko. Awa. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Ato tuwa may pata. May pata. Udang. Gasa be. Gasa. Asa manit. Gasa manit. Yung katagaan ka ng manit. Wow, may pata. Mitchap, mas barato pa yun ito dito sa merkado. Ano ginangan nito mo? Kana kandi na kapin. Ano sa burig taon mo eh? Pero nito mo gikan sa merkado. Wow, kini man siya mitchap. Amin mo, pakon. Nami yung itong pata unta. Bisan yung itong krong-krong sa. Vlog man mo no. Dapat ang suroy-suroy mo asa dapit ang kuan. Nindot paliton. Kini tambok kayo ni. Uyot man eh. Ha? Uyot. Yes lagi. Uyot sa dapit sa. Ha? Asa na magkapadong po? Sa giktan mo, ito. Loh, ipektan mo naman ito lagi. Nga naman na? Ha? Nga nung gikot man ito pa man na? Tamo ko na iday. Angat ang bata ng ikan. Ito yung ikan kaya ang mga bata o. Pwede man kasi magsigtsabaw ra. Magsabaw na primero. Ano, ilan eh. Kopi na ba magsabaw? Aman. Daw yun sa lagi. Wala mo itong lamisa. Yun. Yung lamisa, inatara dito sa konapit o. Panghugas. Ato asi kuwan tayo. Sirwen o sisot. Ay pahipot kong kuwan. Loh, yung na ito idong? Ano ito? Ikaw na sila, no? Higdaig daw sa Ang gita ko da ng ang gita aga ng pamut. Ay boss, dison. Oo, na di sendo. Maksin ay pakita ng kuwan. Kasi gusto mo sub na ng ulo. Kahoy. Oh. Hoy. Isuk mo ng ano. ha? Sa kuan ni sa siya? Sa mga yun na dito sunod Kutkuran? ako ng tangjud ari Sherry ano sila ng kuan ay ilan ang trabaho hindi ka ako sa pintok wala ay gawa naman palit Pila kay kilos? Magkado rin din? 80. 80 sa? Tatong na sila gamay. Uy, oh, na Jimin. Ma. Sila mga ojins na sila. Mga old. Ojins. Old. Ano ganyan? Ipon ko. Nakadot, may isda. Hindi lagi. Maxine, yun yung ito ako ano. Ito. Mama. Jewel, dali mo.
Muin. Papa. Sugnod din dong? Sugnod eh? Ha? Sugnod ya. Kamot. Ako, ano kamot eh. Mo, nakabantay. Ha? Nakabantay. Oh, kabantay. Ha? Ma, pas siya kabantay, napaso siya. Ay, telepas. Ay, sama kay mauwaw ko. Ay, mawagisa. Pero hindi ka mawak, pero hindi ko, magsaba, pero mawak ka? Oh. Wala, nanang si ang naritik, nadugay kahuman. Oo, siya. Lawikon. Pilapin. Ay, pilapin na buwan. Oh, kung ano nandaan di? Adobon? Umbok man. Kupsan uy, kilain uwan. Buugid. Ang nagtrabaho ay kwarta. Ang nagpatrabaho ay kwarta. Ang nagtrabaho ay kwarta. Ah. Basta. Sige. Sige, kano. Maluoy ng mga siro, no? Biyaan. Napay may iring. Anin na po ko na yung kupsan sa gamay ba? Puwa-puwa. Kapag tuon, no? Magluto. Kumbaga, diretso na. Ay, kuan man to. Anong tawagan ay? Kumba to. Kumba dayon. Kato siya. Mo, ito'y dagang mantika sa. Oo. Puwa siya. Yeah. Ano yung isap ng kapuwa? Wow, lagi. Tigil. Yata gini. So na sila, naninda ko na sila. Note down lang. Day, isa ng kapin, kanira. Pako na, day? Ha? Luwat eh. Kini, kalapati, kini ka maluto. Bilis. Maluoy ta na.
Lumay na ba? Midag yan. Mangda, manguna siya ate. Ha? Mangda. Hindi, siguro pamiso. Okay. Ijay na dito, Kin. Masa na bang kuhan? Ha? Hindi. Uy! Hala, Jackie, ano ba? Sanawa. Ay, rayaso na nagkuhan ng kamay. Lagi kay nikabot nimo kay namay mo atang da sa uog. Kapkapon ganang bag. Kokbon. Siya ro din mo milyon Dios. Ano na pero wa basin. Karunga ha, karunga. Ini mo ang langit isang ba ano. Juwe. Juwe. Ano juwe? Kuan juri. Unsa yon ate? Nalamas. Di amati ka de. Ang pagkakuro sa lamay. Laktaw na, may lang. Padol. Tama ka bang kuan sa... Bisa jaga main kidi di kung kita. Ay, ako may juga prayer. Ay, pagbot sa video prayer. Dili kay init na. Oh, dinimog rin tagad. Init ate. Init na isa. Sa una ate. Aos. Na. Kuwan, Ken. Ken, ano? Siguro may... Yur dataran de. Nunod. Iyo. Iyo. Oh, pati kay pagkatuan. Ano nga kina-pro ka pa. Sikok. Sunod. Asunog ko na ning house. Ay, pasunugay ka ng brown. Maluto ka. Padok ko na noon. Brown, subak. Dito na libo, di na putlon. Oh, di na. Nya. Ari pa ni. Okay. Ayun. Day kwasag, kuwan day. Oh, igyo mo na ni. Adi pa ni. Ha? Away ni. Ayun. Muna dagkuan ni. Ihuro niya dito siguro. Oh, naya kay. Ano may mantika? Ito lang. Huwag talan. Si Chef. Kuan. Asang magsisarap. Si Chef Latagaw.
for the million views. Yan. Atik. Hindi, kuwang man ito. Ano di? Sige, hurot na. Or ni. Kuwang kaning. Yan. Ito talaga may. Oo, asal. Sige, sa kuya ba? Na. Kiri-kiri. Ano man ang natin? Kanin. Kanin kuwang. Sini. Ako niya pina. Napil maglawg. Sanang kuwang. Naglaw. Ilo na ding tayo ni tanan tay. Ni tanan? Kanin. Mapasok ka. Pero, Kel! Aplikal, tas magkain ka Kel. Eri! Lunod tanan? Sofa. Yung ni Kel may nakuha. Bigyan sudi. Oh. Mura lagi na kay Sky mo open. Sil, nung lang ko ba? Ay kina ko na natin kiti ko ka ko na to. Lo. Dino ka. Nabana ko ganun. Wala lang. Makita. Tara na. Stop, Kel! Awa! Pasok ka na. Awa dia awak. Ayaw mo dia. Humba. Lagi ba? Bay na ito. Bay na ito. Ayaw ginilain. Kaya ko kamay jobe. Tingin tamay. Toy. Ayaw Kyle. Awa, Kel! Kyle. Kaya mapasok ka Kyle. Pasok ka na Kel. Wala na gilain. Ay patis. Ang video pa ba niya wala to iyon. Wala mag video. Tara o video. Tawa di. Tara o. Ano may video? Kurot. Ito ba? Bilhin niyo. Kayo sa kayo. Napagmangga din eh. Ito kay Ida na luhi ay barang ama na. Ito times. Ay, ban mana ba? Yadja ni nag-edit ani. O ba dito? Ya, bay na tani mo timbang ni ano. Diyan daw sini. Iya sa kamera eh. Ito dyan. Ana, tuklo na. Naway ako. Ganun di. Okay na tapos na. Sakay na nila. Sige, sige. Tadulan. Tanaw nung isa ka. Ganun dito makita tulo. Wala ta pro nga titkok ba. Kaman tuba, agtuba dai. Dua ani nya bakal namatay tong mga pagangeng. Butang igtuba kay. Sing, namatay ko ani. Uy, nani mo dong? Iso ba? Mana? Mana. Makita ko ang klar kayo. Pagasa. Apilo ni muna. Ako ko sabi. Ay. Sa ito ba? Humba. Bisayang humba. Mana sa biso. Binisaya na umba. Na. Ikaw man, kat. Ay, duli pag Ano le pakita ko. Bilhin pa na nimo. Na may sa leg din si Ano ni? Oh, na, dito ka. open. Wow. Ano sunod?
Ay ka na pikapay. Kini. Wala pikapay ka na. Doon kita to Discord tong undol wa pa mo do Joy Melindres gyapon. Dahil nako ning kontra sa undol gabi. Wala na ba? Dili. Ito ay. Gawa sa lutaw. Wala na tumuduwa si Joel. Kaya. Gawa mo kay nagdagdao galit. Gawa sila rebound sila to. Si Joel wala na tumuduwa sa Undol kontra pansol to Bispor undol. wala to. Wala mo duwa ko. Si Joel wala mo duwa kay di kasapi ka no. Undol. Rekorta. Gabi Triling kayo pero may labaw one shot a gondol. Kuha na lang si Gondos na lang. May pa magkuha na Joel mag coach ba coach. Lutaw. Lagi dito ka. Parang dito na kayo. Bisan ba? Sikapon siya mupasan kaya duwa kaya mong barang lugod. Kumitra samot kala. Coach na siya. Bisag mo tanaw lang siya. Ina na may style dumaping. Di ang kagwan style niya ba samot kalain ng mga Pick up on siya dumaping. mamitan pa Na makontrang man diyang di siya muduwa. Muling ko 13. Tanaw rin siya. ano digana po niyo. Gabi muduwa din. Terting Triling pansyo. Doon dato Bispor sa undol. Tawa mga Lokoton. Gagmay rin na no. Sila ko anda. Rocky. Ay. Urlan. Taktor man din. Urlan ba? Oh, ikaw na may kilo tayo. Puro nagtagbogo ko nagluto ay dagko kay dito. Tag-as. Iyo mo nagamirin para mo ko. Meron ning graduate sila kay overtime siguro. Wala siya si away kuan. Cut. Wala tokir nga mao na imong giluto. Sayang nga madu bayo to nang giluno lang sibuyas ma. Kumba ni ko yan ah. Iwak-buwak na siya. Kung ba nilingling. Daway mo ko may kisa nagluto na. Ultimo sa pan sa TikTok. Mga bugok pa kay lingling pangan. Nara kay TikTok day. Naa. Pero para kanang share lang ko di ba ingong nga. Kanang mag Taga nakarga diri sa kuha no? Mana. Sa wifi kay si Sir Will pugitig ka. Welcome to my vlog. This is Latagaw. Nam gani muha ni. Yo, that's kidding. Nakading ko sa.